Hello everyone, it's me, Provincianang Bisaya, and welcome back to our YouTube channel. So today, kay nakaunahon na mi nga magluto mi og binignit. Dayon, nakaunahon na sa kong amiga nga magluto ko na siya samyang, i-challenge ko na mo mong kaugalingon. So, among pagkaon karon kay binignit, fit, samyang. O, di ba? So, mangitaan na. Kami lang nakasuway siguro na mo kasuway na nga magparis ng binignit ang samyang, no? Tamis versus hang. So, suwayan na mo guys kung kaya ba na mo ang kanang samyang kay first time pa yun na mo mukaon og ingon ana. Then, amo ko nang isuwa kay binignit bawg lang kaon sa kay resulta ni no di ba ka maglain na mong tiyan ni or kaya ba? So, nakaluto na dahil siya nakakuha na lang butanganan na lang sauce. Kung may pakita niya later. Bye. So guys, ready na among pagkaon na ami binignit. Dayon na ramong samyang. Then syempre nami milk para kuan hindi na kaya ang kahang. So let's go na. So guys, mauna ni sugod nami. Oh my gosh, mo sa tada. Challenge gyud din namo guys. Kung mahurot ni namo, isog mi. Kung hindi mo mahurot, ambot lang na lang, iwan ko na lang. Hurot danay ha? Hurot danay. Hello! Wait lang doon kanta. First time ni na mo kao naging ani guys. Iwan ko kung kaya ba ni na. Oh my gosh, daghano na mo gungit para dali mo hurot. Ah! Ah! Shit. Hindi kaya sa di maputol, uy. Okay guys. Ay, remember, wala pa ko ninom mo gatas. Pero inom na dyan ko. Ngamaya lang ko ah. Ah! Wala, sobra kayo. Oh my gosh. Lamig kasi ya, pero hang. Ah! Hindi na kumuusap. Nasa lang.
Hindi pa ako nakuha ng gawas. Ayaw. Lumain ko. Yes, di ko tayo cut. Di ko tayo cut, guys. Yes. Sorry sa mga nagkaon dyan. Masin, makaon tayo nga ni. Binignit, guys. Oh, hirap ko sa hang. Uy, nawa tong lips. Uy, lamig siya, no? Pero hang, ambot diri ah. Two times. Patungod ninyo tira, oh. Ato si Mod ba, may inom mo. Ba, ice ko. Ice na. Nanas tubig ba? Kung ano? Guys, makuha siya siyag ice ha kay among iana sa mga babadi. Remember, ako ni hilak o sipon ray nagawas. Isog na ko kay ron. Strong na kay ko, di na ko mahilak. Isog ka, saan ka kahangin? Kising hilak, mo min hilak. Gumoy kay kuha. Ika-open. Tayo. Anaw na siya pagkuhan. Oh. Hindi ko na-cut. Tingnan na pagkag lollipop, oy. Hindi ba? Sabi kaya good ka ng fan ba ng skin deal. Okay? Ang dagos, girl. Buwang ta. Wala na. Kapay mo. Oh, kaya. Pwede pa mo sponsor. Basta nalay ice tapan. Oh, okay. Thank you sa nag-sponsor ani. Shirime og Gigi. Kuha niya, sister-in-law. O bana sa iyang sister-in-law. Pwede sad po ng pag-usa kay murag kuwang ra. Ito mo din ito, no? Correct, punta lang ni mo ba? Nga, kay gangit pa lang gani ka, kay imagine ka hang na. Oh, yun sa'yo mo lang. Ito. Natural naman nga. Sa lips man good siya, murag pa ako nimong lips ba nang basta pa mura siya gipak pa ako daghang kay hamigas unsa ba? Hanga ka tol. Kalain doon, dila ni mami gagkulkul. Ito eh, oh inita. Oh kayo. Hanga. Wala lagi ta nag-picture kaniya nga nagkuan ta. Ano pa kita tagkon ni kana guys. Oh no. Foto ko ito. Pinsam din cellphone na pao. Mo to kay thumbnail eh. Nagtanga. At least may wifi. Wala ba? Oh, wala na ko eh. Wala na. Kuan ka kuan ni ice. Wala na. No! Nabusog na mis gatas guys.
Huwag na mo nakaon na nga mo ang kuan, binignit. Kuan na, binignit. Ano yun? Sumi. So guys, maora to among video no, mubo-mubo ra gyud to kay murag nabusog na bitamig ka nang nabusog na mi sa usa ka baso nga gatas tungod sa kahag sa samyang. Amo ra ning kauno niya taw-taw mo relax ang sami kay murag puno na kay imong tiyan bitaw sa tubig ug sa gatas. So maora to guys, and please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more updates. Bye. Thank you.